Hello mga higala, welcome to my vlog. For today's video is magmukbang ko og pinirito nga tamarong. Tulo ka pinirito nga tamarong. Tulo, I love you. Mo ni meaning sa tulo ha, I love you. Unya utan nga sinubakan gyapon tamarong, gabi ug okra ug of course malunggay. So start na ta. Sama-sama sa Diyos. Lord, ang salamat sa inyong maghihapon na kapagkaan. Makausap ko na sa aking bukas. Sama-sama sa Diyos. Sige. Banat na. No, ang akong anak dito kay klase pa man siya. So ako sa to siyang pasagdan. Ako ra sa mukaon. Dadi makita akong naong. Di makita akong hungit. Kita ra no? Daghan kaing malunggay. Ako ning gituyog daghang malunggay. Di man siya ganahan og malunggay nga daghan, so ako lang. Lo, bago pa man na kung ano mga namahot na. Sige. Mga aw na taninyo kainit. Na nagaso-aso pa jud ako ang kuan oh. Oh. Ni ang okra na lata na jud ang okra no, so lami kayo. Medyo barato-barato na rong okra. Na akong bugas is hamot kayo. Minta Nit. Gawas akong sipon sa kainit yan. So ang akong pinirito mga higala is wala jud ni nako sa guli ug ano asin ra. Asin na jud akong gitimplaan. No, kung magkuan mo niya basta presko kaayo ang atong isda, nunid na kinahanglan daghang timpla. Asin lang tama na. Makahilak to sa kainit. Init pa kayo. Luto. Ito. Ning butangan akong tangad. Low sa pressure. Pero ano ko wala man ko HB. Pamugutan ha.
especially kamunggay. Napoy daghang kamunggay diri. Naman ko'y kamunggay sa silingan. Nakaon ako kamunggay. Manguhit ng tanig kamunggay sa silingan. No? Dali ara eh. Anong pod? Asin lang. Tuslob na po di mo suka. Ano pagkaon sa publika? Pinirito ug utan. Daog na. Di pa na kaita. Agoy, kaon na lang sumba ni. Sumba og kausa. Kaon og kanapo. Bahala na. Basta kay nigawas ang singot, okay na kay na. Actually, ang amo mang kung Zumba no kay para ko ano na siya ng banding-banding sa amo ang group. Lapu-lapu. Keep up vloggers. Ito na. Kaang lako na ko. Akong alaga, nag-una pa na akong kaon. Yes, kainit. Hindi paghaon sa kumutan. Kaon lang ito. Akong sa ito nito.
Aglas siya. Sa itong mga bughaton, wala. Yung kaunang tamarong lang. Ano isda nga? Tilugon. Mga tulingan, di na siya tilugon. So, kani, tilugon kaya. Mga bughaton, wala. Sige. Bilhin man. Dinhi na lang po ito mga higala. Daghan kay salamat sa inyong paglantaw sa akong pagkaon. Bye!